Mayong adlaw kanatong tanan, mga higala ug mga igsoon. Ako ang inyong igsoon sa Ginoo, Pastor Jason Villacarlos. Ug salamat sa sining higayon nga gihatag naman sa atos ang Ginoo nga kita makatuon ug makapamalandong sa iyang pulong. O ang atong pagatun-an karon og pagapamalandungan nga tinalan sa kasulatan kay makita naton diri sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 5 hantod sa bersikulo 8. Og ang pulong sa Dios nagaingon, apan kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mahinatagon og maluluy-on man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang buhaton. Ang Dios mo'y magpanalangin sa pagbasa sa iyang pulong. Nakaagi ka na ba pag-ampo? Higala igsoon nga ang imong pag-ampo wala gyapon gidungog sa Ginoo? Usahay makapangutana ka nga nag-ampo mako sa Ginoo pero nganong wala pa man niya gyapon gihatag. No? Aton lang hinumduman mga igsoon nga ang Ginoo motubag sa aton nga mga pag-ampo sa tulo ka paagi. Oo, huwat usa og dili. So sa sini nga higayon atong pamalandungan, unsa ba ang gisaysay diri sa aton nga mga kamatuoran mahitungod sa pag-ampo? O diri atong mabasa mga igsoon nga may Dios kita nga maayo kaayo sa nga tanan. Siya nga Dios mga igsoon kay ingon diri manggihinatagon og maluluy-on og dili gayud mopakyas sa atong mga pag-ampo. So usa kana ka foundation alang kanatong tanan nga mahimo nato na nga lig-on nga sukaranan nga may Dios kita nga manggiluluy-on, manggihinatagon og dili mopakyas sa aton nga mga pag-ampo. Pero nganong kung mag-ampo kita, nganong usahay dili man dayon naton madawat? O nganong wala man naton mabatunan kung ang Dios mangginatagon og maluluy-on og dili mopakyas? Abi niyo mga igsoon, dunay mga requirements para nga ang aton nga pag-ampo maangkon naton ang katubagan. Og ang una diri nga requirements nga gipahayag sa aton sa pulong sa Dios nga ingon diri, kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mangginatagon og maluluy-on man sa tanan. Apan mao ni ang requirements mga igsoon, papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buhaton. So mga higala mga igsoon, ang requirement diri para ang aton nga pag-ampo maangkon naton ang katubagan, kinahanglan kita nga mutuo sa kinasing-kasing gayon nga ang aton nga Dios makahatag sa atong gikinahanglan og labaw pa sa atong nga pangayoon kaniya. So amo na ang pinaka number 1 nga dapat naton buhaton. Kung kita mag-ampo, dapat tuuhan gyud naton. Nga wala gyud sang pagpanagana, wala gyud sang pagduha-duha, dili kita mo sulti nga ikaw man naton ampo, moingon kita tubagon ba to sa Ginoo nga akong gipangayo ha. So mao na yung problema usahay sa aton kay nangayo kita sa Dios pero giduha-duhaan naton. Kay baw kita nga ang aton nga Dios kay nag-ingon gid siya nga pulong, di ba? Nga sa Lucas 1:37, in God nothing is impossible. Wala imposible diha sa Dios.
kag siya nga Dios gamhanan sa nga tanan, no? So mga igsoon, tuohi nga ang imong giampo mabatunan gid nimo sa kinasing-kasing gayon. Kay ang tao kuno nga madhuadwaon ningon diri ay sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. A double-minded man is unstable in all his ways. So it is very important mga higala mga igsoon nga sa imo sara gi-pray sa imo giampo tuohi nga ang Dios mamuhat niana sa pinasahi nga pamaagi nga inang imo giampo gihangyo mabatunan nimo sa imong kinabuhi. Pero may ara pa sa ikaduha mga igsoon nga kinahanglan pod naton nga hatagan sing pagtagad nga kung magampo kita dapat wala kitay sala nga gitipig-tipigan sa atong nga kasing-kasing. Kay kung may sala kita nga ginatipigan sa atong kasing-kasing, gitabon-tabunan naton, ang Dios dili mamati sa aton nga pag-ampo. Gani si David nag-ingon gayon siya sa Salmo 66 versikulo 18 hantod sa versikulo 19. Ingon diri sa versikulo 18, "Kon gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Apan namati gayud kanako ang Dios o gidungog niya ang akong pag-ampo." So ingon ni David, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili gid unta mamati ang Ginoo kanako. Pero iya man ini gikumpisal ang iya mga kasalanan sa Dios. So mao kana nga gipamatian, gidungog sa Dios ang iya mga pag-ampo. So mao na nga aton hinumduman usab mga igsoon, kung mag-ampo kita, dapat aton anay nga pangayuay pasaylo ang atong mga sala. No, sama sa gitudlo nga pag-ampo ni Ginoong Hesus. Nanong iya sulti sa Believer's Prayer, pasaylua kami o Dios sama nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. So mo nang pinaka-basic nga requirement. Una, kinahanglan nga tuuhan gayud naton nga ang aton gipangayo, aton mabatunan pagtuo nga kinasing-kasing gayud. Ikaduha, kinahanglan gayud nga aton hinulsulan ang aton mga sala, pangayuan natoy pasaylo. Kay kung dili kita mangay pasaylo sa aton mga sala o tipig-tipigan lang ini naton sa aton kasing-kasing, ang aton mga pag-ampo dili pamation sa Dios, dili dunggon sa Dios. Kay ang aton mga kasalanan maoy nakababag sa katubagan sa aton mga pag-ampo. Kag ikatulo mga igsoon, nga kinahanglan naton nga batunan pod aron nga ang aton nga mga pag-ampo pamatian sa Ginoo. No, ingon diri sa unang Juan kapitulo 5 versikulo 13, 14 ug 15 ug mao kini ang giingon, "Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan, og makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubukton, dunggon gayud kita niya. Og kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya." So ang ikatulo nga requirements para ang aton nga pag-ampo dunggon sa Ginoo, mangin epektibo ang aton pag-ampo ug mabatunan naton ang atong mga gihangyo sa Dios. Una, kinahanglan kita sang tinud-anay nga pagtuo. Ikaduha, kinahanglan kita nga maghinulsol sa aton mga sala sa kinasing-kasing gayod. Pangayuan natoy pasaylo aron dili kini makababag sa katubagan sa aton mga pag-ampo. Ug ikatulo, kinahanglan nga iampo naton pinaagi gayod sa kabubukton sang aton nga Dios. Kay kung ang aton mga giampo wala nasubay sa kabubukton sa Dios, wala nasubay sa pulong sa Dios, dili gayud ini dunggon sa aton nga Ginoo. No, kay gisulti man gid niya dira sa kuan sa Santiago kapitulo 4 ba mga igsoon, bersikulo 3, Santiago 4:3, "Og sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo, nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog." So kung ang aton nga pag-ampo aron lang sa pagtagbaw sa aton lawasnong kaibog, sa mga dautan naton nga gitinguha,
dili kita dunggon sa Dios kay wala man nasubay sa iyang kabubuton. So hinaot mga igsoon, mga higala, kini maghatag pod sa inyo sang giya kung paano ang aton pag-ampo dunggon o pamation sa Ginoo. Pero kung may mga giampo ka sunod wala nimo pasara na dawat, hinumdumi lang, God's delay is not God's denial. Maybe God is sharpening His tools para nga ang imo nga gipangayo mahatag sa Dios ang pinaka the best para sa imo. Kag kung wala gihatag sa Dios, wala gitubag nimo pag-ampo, ay kinahanglan nimo i-examine kung ang imo ba nga pag-ampo nasubay ba sa kabubuton sa Dios. Pero kung wala gayud gihatag sa Dios sa imo, I believe mga igsoon nga ang Dios may ara pa sang pinakaanindot nga plano kag giandam nga ang imo nga gipangayo sa iya mahatag niya sa pinasahi nga pamaagi in the right time kag sa sakto gayud nga kahigayunan ba nga imo mabatunan sa imong kinabuhi gani nga makaingon ka gayud ang akong gipangayo wala gihatag sa Dios pero may gihatag pa gayud nga ang Dios nga pinaka the best, pinaka maayo kag labaw pa kaysa akon nga gipangayo sa iya. So madamo nga salamat mga higala, mga igsoon. Ang Dios magpanalangin kanimo kung padayon ka sa pag-ila pagayud sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo kay ang aton nga pag-ampo mao kini ang aton espirituhanon nga ginahawa aron mabuhi kita, no? Kung ang pulong sa Dios mao espirituhanon ta nga pagkaon, ang pag-ampo mo ni aton espirituhanon nga gininhawa. So kung wala ka nag-ampo, maabot gid ang panahon nga maluya ka sa pagpangalagad sa Ginoo. So I challenge you sa pagbasa sa iyang pulong kag sa pag-ampo gayud nga mapinadayonon. Kay ang Dios nano gani manggihinatagon, maluluy-on og dili mopakyas sa imong mga pag. Ang Dios magpanalangin kanimo.